in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, public vaccination site sa Magsaysay, Davao del Sur, andam na alang sa National Vaccination Days. Balay nga naug daw sa sunog, posibleng nagsugod sa dula sa mga bata. Tungod sa kadaghan sa harvest, watermelon sa Davao del Sur, bagsak presyo na. O tourist destinations sa nasod, gibida sa Dapitan Theme Park. Sa detalye sa ato mga balita, patay ang usa ka project engineer human po sila sa wala mailhing armadong nakamotorsiklo sa National Highway sa Crossing Libudon, Barangay Dawan, Mati City, kaganihang pasado alas 9 sa buntag. Subay sa inisyal nga investigasyon sa Mati City PNP, nagmaneho sa iyang SUV ang biktima nga giila sa mga pulis nga si Engineer John Philip Villanil, rinsulat 42 anyos, taga Los Amigos, Tugbok District, Davao City. Kuyog ang laing duha pa ka mga engineer ug duha ka kaila. Dihang kalit gitaparan sa mga armadong nakamotor ug gipusil sa makadaghang higayon. Nadala pa sa ospital ang biktima. Nakahipos ang mga otoridad ug unom ka mga basyo sa bala sa kalibre .45 nga pistola sa crime scene. Ginasubay pa sa mga pulis ang motibo sa krimen. Gideklara sa Malacañang ang 3-day national vaccination bato COVID-19 sugod Nobyembre 29 hangtod Disyembre 1, 2021 nga nagtumong sa pagkabot sa nasod sa herd immunity sa dili pa matapos ang tuig 2021. Ug aron makabot ang halos triple nga kota sa Magsaysay, Davao del Sur sa usa ka adlaw, ipahigayon nila ang 3-day national vaccination sa mga luag nga venue sama sa gymnasium sa lungsod. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Kauban ni Gemma Gabriel usa ka 4-piece member nga taga Barangay Poblasyon Magsaysay, Davao del Sur ang iyang duha ka batanong anak nga si PJ ug si Pearl Jane aron babakunahan batok COVID-19 sulod sa municipal gym sa lungsod. Aminado si Gemma, dugay siya nga nakadesisyon nga magpabakuna tungod sa kahadlok sa mga sayop nga impormasyon nga nabasahan niini sa social media. Ako wala to ka nagduha-duha ko kung sabat ka tinuod kay daghan kay mga page niya makita ako sa Facebook nga lain daw magpabakuna kay nay mga side effect ba. Gidasig sab niya ang iya mga kaubanang miyembro sa 4-piece nga magpabakuna na. Kanaro na ako nga nag-save report sa kwan kanang virus dali matakdan. Sumala ni Dr. Arthur Navidad, ang Rural Health Unit Head sa lungsod, 11,880 kung 27.7% pa lang sa ilang target ng 42,888 ang nabakunahan as of November 25. Lakip sa ilang mga gikonsidera nga problema sa minus nga vaccination turnout sa lungsod ang pagdumili sa mga 4-piece member nga magpabakuna. Akong panawagan sa mga tao sa Magsaysay na mag-awil ta, magpabakuna mo sig dili masulod aning tulo ka adlaw sa November 29, 30 ug sa December 1. Everyday man kita naga-bakuna din sa atuang municipal gym. Ang RHU Magsaysay gihatagan og target nga 12,000 o naa sa 4,000 ka mga individual ang kinahanglan nilang mabakunahan sa tulo ka adlaw nga National Vaccination Day. Makaya na siya kung ang tao mismo magpabakuna kay supply wise naatay daghang vaccines
o ang personnel, pwede pa ta mag-request og personnel. Una nang giniklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Bayanihan Bakunahan National COVID-19 Vaccination Days aron mabakunahan ang 15 milyon ka mga Pilipino kada adlaw. Sanglit ana pa lang sa 34.1 milyon ka mga Pilipino ang bakunado sa 109 milyones ka mga tawo nga target. Tumong ni ining 3-day national vaccination sa gobyerno nga mabakunahan ang 77.1 ka mga Pilipino aron makapot ang herd immunity sa di pamhuman ang tuig 2021. Rooney Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gidasig sa Caritas Philippines pinagi sa ilang head nga si Bishop Jose Colin Bagaforo ang publiko nga mosalmot sa tulo ka adlaw nga National COVID-19 Vaccination Program sa gobyerno. Gipasabot ni Bishop Bagaforo nga sukad gisugdan ang anti-COVID-19 vaccination sa gobyerno gisuportahan gyud kini sa simbahang Katoliko. Gibana-bana ang 15 milyones ka mga Pilipino ang gilaumang mabakunahan sa National Vaccination Days gikan Nobyembre 29 hangtod Disyembre 1, 2021. Ang National Caritas pinagi sa ilang social action centers ang nakig-alayon na sa Department of Health, World Health Organization o mga private sector aron suportahan ang programa sa gobyerno batok COVID-19. Nanawagan usab ang ubang religious sector sa National Vaccination Day, apil na ang mga imam sa Marawi City. Naog daw sa sunog ang usa ka balay sa barangay Aper, Kiwanan, Midsayap, North Cotabato kagahapon Nobyembre 25. Sumala ni Fire Officer 1 Omar Salonia ang fire investigator sa Midsayap Fire Station pasado alas 10:44 ang tawag kanila. Apan og daw na ang balay sa ilang pag-abot sa dapit tungod medyo distansya ang lugar o gama sa mga light materials ang balay sama sa kahoy ug kalakat nga gipanag-iyahan sa pamilya ni Jerry Anggong. Usa sa ginaimbestigahan sa sinugdanan sa sunog ang pagdulag kalayo sa duha ka mga bata nga nag-edad 5 ug 4 ka tuig sulod sa ilang balay. Wala atol sa sunog ang mga ginikanan sa duha ka mga bata. Gibana-bana ang 40,000 pesos ang structural damage sa sunog. Maayo na lang kay nakalingkawas gikan sa sunog ang duha ka mga bata. Abiso sa mga otoridad kung mahimo dili ibilin sa balay ang mga bata nga walay kaubang hamtong ug hipuson ang mga butang nga makahatag og peligro kanila aron malikayan ang susamang insidente. At tangi! Mga kadalanan sa Digo City, Davao del Sur gibaha tungod sa ulan nga hatod sa ITCZ. Og mga tourism attraction sa nasod gibida sa theme park sa Dapitan City. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika.
Bagsak presyo na ang watermelon sa Bansalan, Davao del Sur. Sumala sa mga mamaligya ay 7 pesos na lang ang kilo karon sa watermelon gikan 25 hangtod 30 pesos sa miaging simana. Nagabaligya sab sila og binuok nga 50 pesos na lang ang duha. Ang pag-ubos sa presyo tungod sa kadaghan sa supply sa watermelon karon sa lungsod, hilabi na nga daghang mag-uuma og palay ang nagtanom og watermelon. Nabalintong ang usa ka government plate pick-up pasado alas 11 kaganihang buntag sa Cagayan de Oro City. Sumala ni Police Master Sergeant Charles Lee Ibueza, ang traffic investigator sa traffic unit sa syudad. Nagasubay sa Kauswagan Highway og paingon unta sa westbound terminal ang earthbound nga pick-up nga iya sa Department of Public Works and Highways Region 10 dihang makabangga niini ang nag-U-turn nga kotse. Tungod sa impact, nawada og kontrol sa manobela ang driver sa pick-up og mibangga kini sa Center Island og nabalintong. Wala hinoy nasamdan sa nahitabo. Kini ang ikaupat nga aksidente sa kadalanan nga natala sa traffic unit sa syudad kaganihang buntag. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gibaha ang kadalanan sa Digo City, Davao del Sur tungod sa pag-ulan kagahapon nga dala sa Intertropical Convergence Zone. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Sa cellphone video nga kuha ni Marilo Aclao, mura nagsapa ang National Highway sa Barangay Sinawilan sa Digo City. Diin, apil ang quarantine control checkpoint sa lugar, gibaha na. Sa lain pang video nga kuha niini, gibaha usab ang National Highway sa Barangay 3 de Mayo sa syudad. Ang pag-ulan dala sa Intertropical Convergence Zone, sumala pa sa pag-asa. Hinuon, wali natala nga dakong kadaot ang CDRRMC Digos sa pagbaha. Gawas na lamang sa pag-awas sa mga sapa sa syudad. Ang atuang Balutakay River lang, ang katong dito sa Balutakay sa may magumbuhay, katong murag na ay creek dito, ning awa siya gamay, ning overflow. Pero ang Balutakay River, katong tayong Hagunoy, medyo nitaas yun siya ang level, pero wala ning overflow. Ang Digo City gikonsidera nga catch basin sa mga tubig sa probinsya tungod kay dinhi hanok ang mga sapa nga gikan sa ubang lungsod diin magresulta usahay sa pagbaha labaw nako mudako sab ang tubig sa dagat. Doon na po'y mga natala nga landslide sa kabukirang bahin sama sa barangay Kapatagan. Nanawagan ang CDRRMC sa mga residente nga magbabiling magbinantayon sa kanunay labi na sa panahon sa ting-ulan. Paimangno lang namo sa katawan sa Digos, kung maglain ang panahon sa diri sa Digos, mag-careful lang ta, be vigilant always, monitoring, kay delikado sa mga landslide o mga mag-overflow ang ato mga kasapaan. Sumala pa sa pag-asa, walay bagyo nga ginamonitor ang ilang ahensya karong panahona apan ang ITCZ mao'y nakaapekto sa tibuok Mindanao hinungdan sa patak-patak nga mga pag-ulan. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe! Gatusan ka mga pamilyang miyembro sa indigenous people sa Samal Island ang benepisyaryo sa proyektong pabalay sa gobyerno. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kapin usa ka gatos ka pamilya sa tribong Sama dito sa Island Garden City of Samal ang tukuran na og mga balay.
Kini human gitunol sa National Housing Authority ang tseke nga may kantidad og 15 million pesos sa lokal nga panggamhanan sa Samal. Mismong si Bay Merlinda Libuan, ang Indigenous Peoples Mandatory Representative sa Barangay Balet, ang midawat sa checking gitunol ni NHA Regional Manager Sonia Bulaseco niadtong Martes atol sa regular session dito sa Sangguniang Panlalawigan Session Hall Martes, Nobyembre 23. Gisaysay kanako ni Mayor Aldavid Uy. 20 million na siya, then ang pinahatag na ang first tranche na 15, then siguro by next year mahatag tong final na 5. And in support sa MP Village, since pasalamat kayo misama na nahatagan ni og ana na grasya. Ang pabalay sa tribong Sama tukuron sa Barangay Balet, matod ni Mayor Uy, ang budget gikan sa NHA gitugbangan sab sa lokal nga panggamhanan og 10 million pesos aron sa land development ug sa paghatag sa basic utilities sama sa drainage systems, konkretong dalan, supply sa kuryente, water systems aron makumpleto ang pasilidad sa housing village sa tribong Sama. Gidugang ni Mayor Uy nga dili lang balay ang itukod, apan usa ka komunidad kung diin dito usab ipakita ang kultura ug ang panginabuhian sa mga tribo. Maukinit ang mga naa sa mga danger zones na ito na sa kapatid sa Taraybay na kapano naman ta during panahon sa bagyo, na ay mga storm surge, na ay bagyo, na ay earthquake, na ay tsunami. So for the longest time, mauni sila ang kanunay na ginahatagan o ayuda sa city every time na maguba sa mga dagkong balon o sa kusog na hangin ang ilahang mga balay daplit sa baybay. So ato silang iplastar. Kung mahuman ang proyekto, di lang kini housing project, apan sa kini ka tourist attraction kay dito ipakita ang mga produkto nga ginama sa tribong Sama. Ang pinakaimportanteng bahin sa proyekto mao ang lugar tungod kay kini luwas na sa hulga sa bagyo ug dili na mamakwit ang mga residente kung magdaot ang panahon o kung adunay kalamidad. Una nang misaad si NHA General Manager Marcelino Escalada nga dunay mando si Presidente Rodrigo Duterte kaniya nga hatagan og balay ang mga residente nga anaa sa mga danger zones. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe! Sa pag-abli balik sa turismo sa Dapitan City, gablihan sab ang pinakabagong tourist attraction sa Glorious Fantasyland sa syudad nga nag-inusarang theme park sa Mindanao. Ani ang report ni Dina Jestro. Suroy ta, libot sa mga nagkirayang tourists destinations sa atong nasud, agi sa bagong gibuksang Lakbay, Pinas. Sa 7 ka minutong biyahe sa kainiining tren, mabalik lantaw lakip ang nagkadaiyang kultura, tradisyon ug selebrasyon natong mga Pinoy. Anaa ang balangay nga gisakyan sa mga malayo nga unang miabot dinhi sa nasud. Ang pag-ila sa mga diwata nga nagpuyo sa kalasangan ug kasubaan. Makita ang Banawi Rice Terraces, ang perfect cone sa Mayon Volcano sa Albay. Ang mga nailang windmill sa Ilocos ug mga maanindot nga arkitektura sa mga simbahan sa Paway ug Baraswain sa Malolos, Bulacan. Anaa sab ang Aguinaldo Shrine sa Cavite, Luneta Park, Intramuros, ingon man ang Manila City Hall. Sudlunta ang Malinta Tunnel sa Corregidor ug makita ang mga samarong sundalo nga giatiman sa mga nurse. Makita sab ang MacArthur Landing sa Leyte ug ang sikat nga Boracay Island. Di sab mawala ang mga mabulukong selebrasyon sa Pagoda River Festival sa Bukawi, Bulacan, ang nailang Sinulog Festival sa Cebu ug Mascara Festival sa Bacolod. In one-time experience, all in 7 minutes of this ride, you will be able to see architecture, experience culture through different versions of Ballet, which is our theme song, but a tour through Luzon, Visayas, and Mindanao instrumentation. Di mo ubos sa 500 ka mga puppets ang makita pagsuroy sa theme park nga gibida karon ang mga atraksyon sa nasud sa Lakbay, Pinas. Gawas nga makalingaw, educational tour sab kini para sa mga kabatan-unan. The Peter Again City because of Rizal Shrine. Aside from the heritage tour, I believe that the Lakbay Pinas of Glorious Fantasyland
will really be a great complement of the Rizal Shrine. It's very educational. They are really going to learn the architectural prowess of the Philippines, the culture of the Philippines, and other tradition of the Philippines as a country. The structure there is maganda din yung pagkagawa. I love the balileng din. It's super culture traveling, which is something na gusto talaga nating i-showcase. Gawa sa Lakbay, Pinas, laing atraksyon pa unya ang pagkabuksan sa dapitan nga nailang tourism capital sa Zamboanga del Norte. Dinah Giestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe! Gipasigarbo sa mga artist sa Davao City ang mga obra nga hinimo sa mga indigenous material sa usa ka exhibit sa syudad. Tumong niini ang pag-promote sa mga lokal nga produkto. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Makahingangha ang artwork, fashion designs nga gama sa produkto sa mga lumad nga makita sa Davao Art Collective 2021 sa Pavilion La Herencia sa F. Torres Street ning syudad nga giorganisa sa Alter Modern Events. Sumala ni Rob Taniedo, ang art coordinator sa exhibit. Hinimo ang event aron may pasigarbo ang hinimo sa mga local artist, artisan ug mga designer aron makamugna og healthy economic exchange. Gumawa kami ng gantong event para sa ating mga creatives at ating mga artists dito sa Davao City at pati na rin sa mga kalapit natin ng mga city. Kasi sa panahon na to, kailangan nating tulong-tulong. Isa sa mga naapektuhan kasi yung mga artists natin at yung mga artisans natin, yung mga gumagawa ng mga creative products. Makita din ang klase-klaseng paintings sa nagkadayang artists sama sa tinalak gikan sa Lake Cebu sa South Cotabato nga gihimong sanina. Banig gikan sa Samal Island nga obra sa orihinal nga tighimo og banig sa isla. Sako nga gihimong bag sa Davao Oriental. Giauhag ni Taniedo ang mga Davaoenyo nga suportahan ang mga produktong lokal. Actually, bukas po siya sa lahat ng mga creatives at artists ng Pilipinas pero sa pagkakataon na to, yung mga malalapit lang po talaga yung mga aming na-accommodate. Pero papalaki po sana, yun ang plano namin. Gilaraw karon sa organizer nga himuong tinuig ang aktibidad. Inimbitahan ko po kayo pumunta dito sa Davao Art Collective sa La Herencia, Davao F. Torres Street para makita po natin ang magagandang sining at mga gamit na gawa ng ating mga artists, artisans at designers at iba pa pong creatives dito sa Davao at sa buong Pilipinas. Abli sa publiko ang exhibit sa La Herencia gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 7 sa gabii, Lunes hangtod Domingo, nga mulong tagpa hangtod sa Disyembre 3, 2021. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe! Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, NewslinePH. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 29 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio, daghang salamat and stay safe!